Hello, what's up guys? For today's video is pagka-sugba may og bangus nga kining bangus guys is amo din ang gitapo-tampuhan no sa among classmate. Automatic dayon na among classmate basta magatampo pang sudan. O di akong classmate guys kay flex sa ilang nawong. Og karon magka-hiwa di ko ani og lamas para natay pang panakot sa atong sinugba nga bangus. Og mangita di ko di sundang guys nga panghiwa sa atong mga lamas. O mao din guys na ang sundang nga atong gamiton sa paghiwa sa mga lamas. O dani din tay sibuyas ug kamatis ug nasa tay lemon diri guys na nga atong pang sahog sa atong sinugba nga bangus. Kun guys ako na siyang ipakpakan. Karon guys is wa mo kailangan padanan nagakita di kog takob sa balde madamay akong gipadaan sa paghiwa sa mga panakot so kailangan makita kay gigamit pod ang usa ka padanan sa usa ka nahong classmate kay mo gi gamit sa paghiwa sa bangus o pagkuha sa mga tinai. Ug karon hiwaon na sa nako niyang kamatis para lami-lami pod ang atong ibutang sa panakot sa atong sinugba nga bangus. Pero ang yang panakot mo top yun sa ilam sa mga unod-unod sa bangus guys no. Ngara kini nga sinugba guys no butangan di po nato igloya para mo samot og kalabi guys sama sa kalamion sa motanaw dinhi nga video. O karon gakuha na rin po kalamansi guys no para ipusa sa ato ang gitinuyuhan para sausawan sa ato ang sinugba nga bangus. Okay kayo ni guys pasting lami kay niyang labas dinhi guys ba kay daghan kayo mga panakot nga ibang sahog sa atong ug diray guys no nga atong bangus nga ating isugbahay ug butangan dinig panakot sa ilawom sa tiyan para nigsugba guys ba lami pod ang labas sa sinugba para matuhop good ang mga panakot ug kini nga busing may musugba ni guys ug karon gibutangan niya mga lamas sa ilalom. Ano ganano? Ug diara guys ang bangus guys na humanagirog butang ug panakot ug karon ready na pud ang ato ang isugbahay ug karon guys mudong ta sa gawas kay magasugba na. Dara guys no gitak-ang na dayang bangus nga ato ang gibutangan og panakot ug kani among gigamitan dinig sin guys kuyaw kayo ni sila magasugba guys og bangus kay mura tag lugi kay puro kayo ang ilawom pastila din ni pagkasugbaan ni guys no mura nilugi style ni pagka sugba guys. Tagdi lang guys kay sila may kasugba din igor man taga video pamanta ka buot ini guys no. Ato daring tanawon hamtod mahuman sa pagsugba guys. Ug karon guys no miawas din no ang sa panakot natong gibutang sa bangus. Ug karon guys ay dapat na maluto ang atong bangus sa pertig yung kusuga sa kayo guys no. Way kabaga-baga guys ba. Murag kayo ko gadag luto ni. Murag pastilan gino karang kusuga kayo sa atong isugba nga bangus guys pastilan murag aksyon na magkaito murag delikado na guys ba murag labas ini hilaw luto guys kay murag magkadudahan guys dali kayo na pagod stika mapagod guys na kusog kayo ang kayo pastilan o yan na guys no naluto na kintahay ang among bangus nga sinugba sa kay porma sa ilaw man guys no naluto paghapon o bahala lang hilaw basta makaon lang guys no makilaw man gani ning isda guys no ug makilawon ug daya mong kagawad guys kay barog guys kay kutasan na kuno ni. Ug karon guys amo na din gitunga ni duha ug mao na ni guys ang bangus nga among gisugba ug ang giamo na din gihikad pati yung mga kanon para dali ra sa pagkaon guys ug gamit mi kini kami og
daog saging para wa kayo hugason guys ba. O karon guys sugdan na mo ang pagpangaon. O karon guys mangaon ta. Let's go kaon sa ta guys. Mga VIP ba? Okay, lang siya, segunda, dilanda. Nanguna ko, gapo na. Gap, gap na. Gap. Si George, pare. Ano na? Hoy! Moises! Oh, dito na! Gap, dari gap! Oh, dito yung bato mo. There's a time that I remember when I never felt so low. Okay guys, pertigyo pong busogan namo guys no sa pagpangaon namo sa among silba nga bungos ug nadyo po hilaw gamay guys no. Wala naghilaw guys, magkaon man gihapon. At least mahurot ang gikaon. Ug karon guys ako magtimo-timo sa gamay kay murag kuwang pagtantan ang akong gikaon. Karon be sugdan na natug tantan kay kaon gyud ta mas mahimo yung busog ba. Oh, karon guys no, busog naman ta guys. Kailangan ta mo babay sa atong video. Bye bye guys. Thank you for watching.